Taysa no, naunsa ka pen? Hoy, naunsa ka? Wala. Kasi wala pen na nang imuhang barog hugaw kaayo gakalumis-lumis na ingon ka gimudmud anong tae pen. Wala ra lagi. Say wala pen togan kuno usay problema pen kay mura ka gidumog. Wala ra lagi. Lakaw pa uli na to. Sa digyo ka mutugan? Ginagwala ra lagi. Balingagan kayo gay kig ulo. Ug di ka mutugan mauli ka. Hindi lakaw. Oh, nala. Oh. Hinti kang nako. Di rabay ko kapungan ani pen. Mula ko gyud ko. Na lakaw roy. Hala. Mauli gyud ko, mauli na ko gyud. Lakaw na kuya. Lagi mo ato nako. Tugani gyud ko. Tugani ko unsay problema? Ginagwala. Naa kay problema pen. Ngano man Ngano man imong kalaki? Nangano ka? Wala ra lagi na kuya. Pen, tugan pen. Ginagwala di ka sabot. Ug di ka mo tugan ipatuli gyud ka nako ugma. Tukan. Kuan manggod kuya kanang gilayog ko atong silingan gikulata ko. Sige layo ko sa kulata. Silingan na to. Wala man ta ko gailabot. Yati puno na. Akong puno na. Kasi pangalan Si Dukyo. Dokyo. Katugong dakong tawo. Katong kapala lagi. Mismo si Dukyo kapala god. Kuan. Iampuran nato na sila pen. Pinamay mo kuya mo balos ta sumbaga mo siya. Ayaw kay kuan bad mangguna bad mangguna ayaw. Sa ibad nang sila may nanguna nako. Dito pwede ra ta mo balos. Dili kay og pananglitan mangani og sulungon ako makasumbag ko makasamad ko igon sa mangani ma-hospital pag ko man magbayad pa ko. Bilad pa ko mapriso mo nang ayaw dita na. Dili gid kuya gusto gi ko mo balos sakit ka to yang gibuhat nako. Ay sa no. Unsa man day imong gibuhat nga nang gibunog kaniya? Kanang bula nga akong gikuha silang tugaran mong mauna. Mama pag imo gikuha ng bulang kabalo makadili mo Nay, ako abi po tong bula kuya. Usay ba imo nga imo makagikuha ng ilang tugaran? Dili manggod, gadula mi sa akong barkada tapos kana akong bula milagpot sa katungkalan nilang Dukyo. Dunya nakitaan kong Dukyo nga gikuha na akong bula, nakaingon sa gikawat nako. Sumo to, iya kong gibunog. Yate gyud si Dukyo nakapilo gyud na ako manghod. Dukyo. Kasi luon sa lagi nato, iampo ra nato, pin. Ayaw di nato nag-akata. Dili lagi. Kinahanglan ging mo balos ta kuya. Buang ka. Kabalo man day kang kabaloson kay kang ano makay balos sa dihang gibunog ka. Ay naman dako ko kay siya. Mauna. Pero ale, tala. Aron di na ka mabunog sa sunod, tuluan ka nako kung sa pagpanuntok, tala. Dili ko. Aron ka mabunog ka na pug sunod, tala. Kalaban na pug ka nako. Tala. Sige pen. Kani action na ka makakita kay ignite kasi nung bagay. Ay imuhang buhaton ana, fighting stand ka, ana. Ay sa no. Pakitai ko no ko anang imuhang sinumbagan sa kuno. Unsa mga sinumbagan kuya? Kana ba klase sa imong pagpanumbag? Aw, kanang ana-ana? Pakita ko. Sige kuya. Mao po day mabunugan ka na imong kalaki, pero na imong sinumbagan na imong kagabuga og langaw. Sakto na pen. Sakto na, naon sa man ka? Kami kay sumbag kuya nang gigil ko. Nanggigil ta diha. Mo na tayo mo sinumbagan.